Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahupungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamis. Kini nausab si Father Jesse langga magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa ikanapulog-unom nga semana sulod sa tuig diya sa kalendaryo sa atong simbahan. Hulyo 27, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsoon atong kutloon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas ug maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway miadto ug misabod ug liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, "Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma. Busa diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang pangibton namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw, kay sa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon ko ra unya ang mga mangangani, ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo o gipusa kini sa akong kamalig." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Ihay sugilanon mahitungod sa usa ka maestro nga maayo kaayo nga mi tudlo sa iya mga tinun-an, sa iya mga disipulo, mahitungod sa kinaiya nga tawhanon. Ingon siya, "Sulod nato dunay duha ka klase sa lobo. Ang usa kining dautan nga lobo o wolf, ug ang usa pod kining buutan o maayo nga lobo. Unya kining duha ka mga lobo o wolf sulod sa atong tagsatagsa ka mga kahiladman, walay hunong sa ilang panagbugno o panag-away. Tuod man, usa sa iyang mga tinun-an ang utana kaniya, nya kinsa man sad ang midaog, magtutudlo. Ang magtutudlo sad, mapailubon nga miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, kung kinsa ang atong kanunayng gibuhi o gipakaon." Mga igsoon ko diha ni Kristo, gipasabot karon diha sa ebanghelyo nga diha di ay sa atong tawhanon nga kinaiya og pagkatawo, naglimi na dinhi kining duha nato ka kinaiya ug batasan. Sa paghimo sa Dios sa tao, daan na niyang gihimo ang matag usa nato nga maayo. Naa sa basahon sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26-27, si Jesus naghimo biya gyud nato gikan sa dagway ug kasamahan sa Dios. So ang atong dagway matud pa sa mga batid no sa pagtuon sa teolohiya, spirituality o sa biblical theology, nagpasabot diha no niya maong basahon nga ang matag individuality sa ato ang physical appearance gikuha kinulit gikan sa dagway sa Dios. Sa laing bahin, duha man na dagway o kasamahan. Pasabot gawas sa dagway ang ato usab nga kasamahan, likeness mga igsoon, hinimo gikan sa kasamahan sa Dios. No kay hinimo man tagikan niya, hinimo man tagikan sa iyang dagway o kasamahan. Unsa may kasamahan sa Ginoo? Ang libro sa Henesis magtug-an sad nato nga human gihimo sa Ginoo ang tawo, unsay giingon sa Ginoo? Maayo ang tawo. The same way nga sulod sa 5 ka tuig nga nagmugna ang Dios, yan ang unom ka mga adlaw sa creation, of working creation, at the end of every creature nga iyang himuon, wa gid sila ang isulti, and it was good. Og kini nakita sa Dios nga maayo. Pasabot, ang tanang mga butang, lakip na ang tawo nga hinimo sa dagway o kasamahan sa Ginoo,
maayo. Sama nga ang Dios maayo. Nabitaw tayo giingon nga kanang caption, God is good all the time, and all the time God is good. Kay ang Dios maayo gayud. Sa ato pa kay ang Ginoo maayo man, ang iyang gihimo usab nga tao maayo. Apan kun ato sang tan-awon pag-ayo, gikan ining maayo nga tawo ni sulod usab ang haylo sa dautan nga nagdala sa tawo ngadto sa kana bang talagsaong tentasyon. I mean makanunayong tentasyon nga magdala sa katalagsaon sa tao ngadto sa pagkahugaw sa iyahang natural o original nga kamaayo. Tinuod biya gyud na mga igsuon nga ang tawo nga daan ng maayo dunay daghang mga higayon nga mahulog sa kadautan o kasalanan. Hinungdan nga ang iyahang daang kamaayo, ang iyahang original nga kamaayo mabahiran sa kahugawan tungod sa sala. Dinhi sa ebanghelyo karong adlaw mga igsuon, gipadayag ni Jesus nga sulod nato naa gining duha ka kinaiya nga nagbugno kanunay ang kamaayo ug ang kadautan. Gani ang mga tinun-an sa ang mga sulugoon sa sambingan gisulti ni Jesus karon niingon nga to sa agalon sa man Lord atong pangibton kining mga dautan no nga sagbot no apan si Jesus mipadayag nato karon dinhi sa iyahang kinaiyang batasan nga ninato. God is always patient with us, and that's one thing no nga atong pamalandungan po niya dapit no. Mamalandong ta karon liko na mga igsuon nining kinaiya nga tawhanon. Kining kabuutan o kamaayo against sa kadautan sa tao. Unsa kay atong kanunay kinabuhi mga igsuon? Kini bakahang atong gihimo, ipamulong, gihuna-huna, adlaw-adlaw, nag-feed ba ni sa kamaayo sulod nato o nagpabuhi, nagpadako, nagpatubo hinuon sa atong kadautan? Let us remember, my dear brothers and sisters, that every action we do, every word nga atong i-proclaim adlaw-adlaw, every thought nga nagani sa atong hunahuna, bisan katong wala nato masulti, wala nato mabuhat, they play a vital role into building our character, our attitudes. Munang diha sa ebanghelyo si Jesus, wala gyud maghunong sa pagpahinumdom kanato nga magpuyo subay sa kabubuton sa Dios aron makabaton tag mga birtud nga magdala nato paduol sa atong original nga batasan, kinaiya o kasamahan ang pagkamaayo. So, let us ask ourselves today, ang ako ubang mga pulong, ang akong mga buhat, bisan ang akong hunahuna, mga buhat ba ni nga nagpahimo na akong mas labing maayo, mas labing suod sa Ginoo. Ang ako bang mga gibuhat adlaw-adlaw nga mga ginagmayng habits, do they form in me virtues o bad character? Ikaduha mga igsuon, dunay laing sugilanon. Dunay tulo ka mga Japanese warlords niya. Nagtigom sila na ba? Kay gusto silang mutanaw aning usa ka langgam nga mukanta kuno no. Nahibulong mukanta. Sa pagkaunsaa magasamtang nagtigom na sila, di man mutingog ang langgam, wa gyud mukanta. So gipangutana sila one by one, usa may ilang buhaton aron nga mukanta kining langgam. Nga dili naman mukanta. Ang usa nila miingon, akong gamiton ang akong force. Akong gahom to make the bird sing. Ang usa pod miingon sa that if the bird does not sing, akong patyo na kay di man din mo kanta. Ang ikatulo miingon siya, I will wait for the bird to sing. So ang usa, I will use force to make the bird sing. Ang ikaduha, patyo na ko ng langgam kay di man din mo kanta. Ang ikatulo, I will wait for the bird to sing. Kini nga istorya mga igsuon, this depicts to us the temperament of these three warlords. Ang usa, grabe gyud ka impatient. Labi na tong usa nga patyon gyud niya, no? Natong usa force lang, no? Yang fulatahon din alin yang langgam. Ay kana patyon gyud niya. Makita nato nining duha ka warlord ng daan mga igsuon ang ilang impatience. Sa laing bahin kining ikatulo, makita nato dinhi kining talagsaong pasensya nining usa ka warlord nga maghulat siya kanus amo kanta ang langgam. Patience in the Wikipedia mga igsoon is defined as the state of endurance under difficult circumstances, which can mean persevering in the face of delay or provocation without acting on annoyance
or anger in a negative way. Kana kunong pasensya mga igsoon, usa ka klase sa kinaiya nga dili baka magpaapikto tungod sa talagsaon kay nimong pagkamakanunayon taliwala sa mga lisod nga mga hitabo sa kinabuhi. Diha sa ebanghelyo balik ko na ko mga igsoon, si Jesus giduol karon, ang tag-iya sa kining uma, giduol sa iyang mga saop tungod kay nidungan magtubo kining mga maayong binhi ug daotang binhi na mga trigo o kining mga sagbot niya. Gusto sa mga sulugoon nga ibto nilang mga sagbot. Apan miingon ang tag-iya, dili no? Paabuto na to ang ting-ani. Magtuguti una nga magdugan og tubo ang sagbot ug ang trigo. Kung ato ni ikumparar sa atong tawhanon kasinatian mga igsuon, talking ganiha mahitungod sa ato ang pagkamakasasala pod bisan kon kita gihimo sa Ginoo nga maayo. Dinhi nato makita ang talagsaong pasensya sa Ginoo lang nato mga igsuon. There have been many times nga wa gyud tang makapuyo sa ato ang kinaiya o kasamahan nga maayo. Tungod kay nagpadala ta sa tentasyon nga muhimog dautan o dili maayo. But those moments as well mga igsuon, diin kita nakahimog dautan, mao kadtong mga higayuna nga ang Ginoo labing nagpailob ug nagpasensya kanato. Ngano? Tungod kay gihigugma ta niya pag-ayo. Mauna nga doon natin mga murag questions ba sa atong hunahuna? Ngano maning mga buutan tawo, dali man kuhaon sa Ginoo. Ngano man sad ning mga buluyagon kay mga tawo, mga abusado, mga drug addict, mga daghag krimen nga gihimo sa ilang kinabuhi. Nganong dugay man sila nga kuhaon sa Ginoo? Dinhi nato makita mga igsuon ang talagsaong tubag yan ang maong pangutana. Tungod kay ang Ginoo mapailubon kay nga nagpaabot yan ang dautang tawo nga mag-usab ug magbag-o sa iyahang kinabuhi. Mabitaw na nga ang simbahan, di gyud siya buto anang death penalty, kanang patyo ng mga kanang makasala. No, muna natay gitawag sa gobyerno og Commission on Human Rights nga usahay murag maabusahan pod kaayo no. Talan-awon pod ba no? Tungod kay mao man ang bahina diin ang tawo mas kuhiton sa Ginoo aron mo bag-o sa iyang kinabuhi. Kita bitaw, may daghang kay mga higayon nga balikon ako, nagmakulang ta, nasipya ta, nakasa ta sa Ginoo. Pero makapila ka kahigayon ang Ginoo no? Nga nagpailob kanato. Tungod na kay gihigugma man ta niya pag-ayo. Mga igsoon sa atong kinabuhi, mukat-on ta niining maong klase sa kinaiya sa Dios. Kining maong kinaiya sa Dios diin kita iyahang gihulat kanunay nga mubag-o sa atong kinabuhi gikan sa dautan nga binuhatan nato ngadto sa pagpuyog mga kinabuhi nga nakaangkla sa iyahang kabubuton. Maningkamot ta no adlaw-adlaw to check on ourselves. If there has been times atong kinabuhi nga nakasaha ta, mamalandong ta karon ug maningkamot nga dili na mag-usab sa atong mga daotang binuhatan. Ang pagpasensya sa Dios mga igsuon nga nagtimaan sa iyang pagkamahigugmao nato, dili garantiya nga pwede na tayo makasala kay pasayloon mo ta sa Ginoo, pasensyahan mo ta sa Ginoo no. Kanang pagpailob sa Dios tungod sa iyang paghigugma nato, mauunta itong himuon nga inspirasyon ug kadasig aron bag-uhon ang kinabuhi. Hinaot pa unta. Duha tong mga igsoon ha. Una, dili ta malimot nga sulod nato nagbugno kining kamaayog kadautan ug ang mudaog kadto lamang atong gikanunay ug buhi sulod nato. Ang hinaot kong atong buhion katong kamaayo nga mo'y una o original natong kasamahan. O ikaduha, ipakitaan ta karon sa Dios sa iyang pagkapasensyoso o pagpailob tungod kay gihigugma ta niya. Dili nato sayangan ang iyahang paghigugma o pagmahal. Gamito nato kining kadasig og inspirasyon sa pagpaningkamot nga makabiya sa atong mga daotang ginuhatan og makapuyog kinabuhi nga haom sa iyang kabubuton. Mga igsoon dinhi na lang kukutob. Apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greeting sa tanan nga karong adlaw. Nagsunod nato nining atong programa. Labi na gayud karong adlaw. Akong greeting sa akong mama nga nagsaulog sa iyahang birthday karong adlaw, no. Pero among usahon ang among celebration ni mama no sa birthday po sa akong papa karong 29 man pod birthday sa akong papa niya sa akong manghod pagka August 7. So usahon lang namong celebrate no. Di lang ko magsaba pod no. Para ma-surprise po sila no si mama. Happy birthday ma no, salamat kayo sa imong pagmahal, mong pagpangga nako, isip imong kamagwangang anak no.
Salamat sa makanunayong pagsabot, sa makanunayong tambag, sa pagdawat no taliwala sa akong mga kakulangon, sa pagmahal sa pamilya, sa pagpangga nimo ni Papa sa akong mga igsuon no. Salamat kaayo og happy birthday no nimo ma. Di ko sure kung makadungog ba kaaning pamalandong sanglit wala man sad kay magamit para matan-aw ni pamalandong kay may cellphone si mama no nga magamit no nya. Wa po'y TV sa balay plus wa po'y signal gyud no nga bisan pag na cellphone wa may signal gyapon. So di gyapon tingali to kadungog si mama pero akong balikon happy birthday ma no. Salamat kaayo sa imong pagmahal. Salamat pod sa mga nagsunod nato nining programa, labi na tong mga nagsaulog po silang birthday karong adlaw. Happy birthday kaninyong tanan. Salamat sa inyong makanunayong suporta kanato din hinining atong paningkamot no sa pagpalapnag sa ebanghelyo, din hinining atong pamalandong sa matag adlaw. Ako pod nga greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod kanato diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Happy weekend kaninyong tanan. Labi na gayud katong nagtan-aw karong adlaw samtang nanikay-sikay sila nang laba ang uban tingali kay kuan man ron Saturday, so ting weekend no ting laba no ting prepare para sa ilang mga galamiton ug mapuhon sa Domingo ug sa Lunes po no. Salamat kay ninyo sa inyong makanunayong pagsunod. Maayong buntag diha sa mga naminaw nato diha sa Concepcion, kang Mayor Jesse Vinia and family, sa pamilya Lucias, sa pamilya Punse, Kabasag, sa pamilya Hinutan, Baluyos, Aranas, may buntag niyo diha no sa pamilya Sinconiege, Razonable, may buntag niyo diha. Sa akong mga barkada o mga amigo diha no, mga kaparyentihan pud nako may buntag. Diha sa pangdalaga may buntag niyo diha labi na gyud kang Mami Lizel og Julius Bungabong and family, kang Ati Cheche Iyap and family, kang Ati Allen Go and family, kang Sir Ryan ug Ati Anging Oliveros and family, maayong buntag ninyo no. Salamat kaayo. Sa mga nagsunod nato dinhi sa Uzamis, labi na diha sa mga kapilya o barangay nga sakop sa tibuok syudad no sa Uzamis, dili lang sa sentro sa katedral, sa Banyadero, diha sa Tabid, dinhi dapit sa may Santa Maria paingon sa Tanggob, dinhi po dapita sa Gango, sa Labo, sa Tinago. May buntag niyo. Salamat kay ninyong tanan sa inyong makanunayong pagsunod nato nining programa. Special greetings na ko nga kang Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania, Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio and family, kang Tatay Ben ug na Rafaelia Stose and family, iba sila mga apo ug mga anak, kang Kuya Archie ug Ati Angel Banjala, kang Paridare ug Ati Rexen Stose and family, sa pamilya ni Nanay Helen Novo and family, kang Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, iba sila mga anak, kang Aldriana, kang Paula ug kang Japoy, may buntag, kang Nanay Angie sa Pero and family, sa pamilya Kong no diha sa Kong Village likod sa seminaryo. May buntag niyo diha kang Rodel ug Emma Alamilio and family, kang Nanay Ju Idul and family, kang Parius Fer Arivalo and family, kang Pariramil Uringot and family, kang Paridudong Tumataw and family, sa pamilya Takan de Los Santos, kang Nanay Sario Takan, Nanay Gloria, Nanay Lourdes, may buntag niyo diha sa Kamatuan, kang Kapitan Reynal Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Ma'am Maris Sukson ng Gamboa and family, kang Nanay Dora Liagas and family, kang board member Emmy Lahay-Lahay and family, sa pamilya Lahay-Lahay no. Labi na gid kang Ma'am Josie, Ma'am Juday Lahay-Lahay nga suki kay natong tigpaminaw diha. Sa pamilya Auman, Hermoso, Lagat family, kang Ma'am Sherry Lagat and family, may buntag. Kang Ma'am Marceline Primasio and family, kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, kang Ma'am Nida Munoz and family, kang Primitivo Elena Lausa and family, may buntag niyo no. Salamat kaayo. Kang Ma'am Emma Tuba and family, kang Kuya Richard Bation and family, kang Mami Hazel Bahian and family, sa Bahian, Amparado, Johnson, Laranjo, Macabio family, may buntang niyo diya mga tagapulot. Kang Nanay Rosie Maghanoy and family, kang Alfaro Cañete and family, may buntag no. Salamat kay ninyo sa inyong pagsunod nato nining programa. Kang Parijul Marsigue and family, sa pamilya Alforque, kang Sir Imo Nelson Limpahan and family, may buntag no. Sa pamilya ni Ma'am Janice Sinilong, kang Luzminda Oculares and family, kang Nanay Grace Ann Pang-an and family, kang Kuya Sanig at Marita Suaminal and family, kang Sir Sanig Mambebe Neri and family, may buntag no. Salamat kayo. Sa pamilya ni Jose Igay Jr. and family no, kang Tito Nick o Maminim Fasitake and family, may buntag. Salamat kayo ninyo no. Kang Tatay Boy ug Nanay Konsing, kang Kuya Luloy Lumakad and family, may buntag. Sa tanan nga nagsunod nining programa,
taman sa mga lugar o dapit nga maabot ining Sibya, bisan sa mga lagyo na no, mga parokya, sakop na diha sa Pagadian, Diocese of Pagadian, dinhi sa Diocese of Dipolog, Diocese of Iligan, may buntag ninyo, no? Salamat kaayo sa inyong makanunayong pagsunod o pagsuporta kanato ni atong programa. Maison din na lang kukuto, bayog kalimot, ang pulong sa Dios, ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, kay sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kanusang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya. Ug timpo sa ting bunga, muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsoon, ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay. Igsoon.